Nindog atong andamon ang atong matagusa nga kaugalingon, atong isentro nga atong hunahuna, nga atong kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Wala kay labot sa imong katapad. Ikaw ang Ginoo lamang. Makigistorya kita karon sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, Lord. Aniya kita tungod kay ang atong tinguha nga atong daygon pasidunggan o pasalamatan nato ang atong buhi nga Dios tungod kay maayo gayud siya sa atong matagusa nga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Samtang atong pag-awiton, O Dios, niya ako magaduol kanimo. Yes, Lord. Magaduol kami diya kanimo, O Dios. Uban sa pagpaubos sa kaugalingon. Hallelujah. Takos ka karon Ginoo sa mo mga pagdahi. Takos ka sa mo mga pagpasalamat Ginoo. O Diyos niya ako magaduol sa imong ilan magpaubos. Walay lain nga simbahon ko kung dili ikaw lamang gayon. O Diyos niya ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Walay lain nga igabalos ko sa kadako sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo lamang. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka sa makausapan, O Diyos. Ako magaduol sa imong ilan magpaubos. Yes, Lord. Wala kami lain na mong tinguha, O Diyos. Ikaw lamang, O Diyos. Hindi lamang gayud, O Diyos niya ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Walay lain nga igabalos ko sa kadako sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Yes, Lord, dalaygon ka. Pagsimba lang kanimo lamang. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi ang lagaran ka. Ning kinabuhi ang lagaran ka. Ning kinabuhi ang lagaran ka. Yes, hallelujah. Sa tibok na mong kinabuhi, O Diyos, ikaw nga mong alagaran, pasidunggan ni mayaon.
Hallelujah, Lord. Oh, we worship your name, oh God. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Takus ka sa mga pagday, nining kahaponon. Hallelujah. Gambutan menson, labing gamahanan halang doon, makagagahom. Maayo, ug Dios nga malabi ka ha, mahigong maon sa mga matagos sa kinabuhi. Lord, salamat ining matang makahaponon nga imong gihatag sa mga matagos sa kinabuhi. Lord, salamat kay Ginoo Lord sa kagawasan sa matag usa Ginoo Lord. Dinwala gyud magapos Ginoo Lord niining adlaw ang anak Ginoo. Salamat niya na Ginoo Lord Jesus. Salamat usab Ginoo Lord. Bisan pa sa pagpadayon sa unahan Lord. Salamat kay Ginoo Lord nga ikaw magabless sa matag usa ka kinabuhi niya karon Ginoo Lord Jesus. Lord, Heaven Father God, sa mga pulong Lord nga pagbatbaton sa mong alagad Lord. Salamat kay Ginoo Lord. Din ikaw Ginoo Lord, mo'y matuboy Ginoo Lord, nining buluhaton Ginoo Lord, labi na sa pulong Lord. Nga Lord, madungog namo Lord, nga di kato namo palabayon lamang Ginoo Lord sa pagkasalunggan Ginoo Lord Jesus. Hallelujah. Dili kami magpaatik-atik nga kastuhanan Lord, kay tungod ang magpaatik-atik Ginoo Lord, lagmit nga hulog yung Ginoo. That is why Lord, salamat kay Ginoo Lord. Tagay kami teachable heart, Father God. Din sa matagpulong Ginoo Lord, nga masakit man sa mga Lord, ba't kini kaayo na mo Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo Lord, bisan pa sa mong magwawali Lord. Salamat nga ang dugang kala mo kay balo Ginoo Lord, bubo man na kaniya. Balang espiritu, ginauha ka na mo, dining dapitay, ka magapamuhat. Kurala ay mukanakan na walay makamit penetrate nga bisan gamay nga butang ang buhat ng Satan. Lord, salamat kaayo. Dalaygon ka sa walang katapusan, Lord. Kini mo pagtubo mo papaslang pag-ampo sa pangalan ng Diyos maluluwas nga mo si Ginoong Jesucristo. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Dalaygon ng Dios nining matahom nga kahaponon ananapod kita. Aron daygon ang atong buhi nga Dios, hallelujah. Atong gamiton ang atong tibuok lawas diha sa pagag sa atong buhi nga Dios. Atong ipakpak ang atong mga kamot, ilugso atong mga tiil. Gamiton atong mga kamot diha sa pagpayaw sa atong buhi nga Dios, hallelujah. Kami, O Diyos, ng mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagasaya sa kalipay, alang kanimo, kay mo minggi pilian niya kami, O Diyos, ng mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagasaya sa kalipay, alang kanimo, tungod sa kibuhat mo. Bye.
among ibayaw mga kamot diha sa mga pagdaig, Lord God. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, ada lagi itu lagi katapusan. Lagi ka, oh, hitan ka. Ang ayan nga ituboy Lord God sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi Lord God. Hallelujah. Takusog ang ayan sa mga pagsaig. Hallelujah. Dalago ni mo pangalan sa walay katapusan o Diyos. Hallelujah. Bisan Lord kami dili ang ayan dahil sa mga tubangan tungod kay Lord. Makakasala kayo kami Lord God dahil sa mga tubangan apan Lord God. Imong gihapon gipakamatyan dito sa Cross Calvary Lord God. Lord, salamat sa gugmang imong gipakita nga di ka naman, Lord God. Napamatud-an jud namo, Lord God, kung unsa jud ka matinud-anon, ka mahigugmaon, ka maluluyon among Dios nga gialagaran. Lord God, bilang supli, Lord God, amo pug ka Ginoong daygon, amo pug ka Ginoong alagaran. Hallelujah, dalaygon ka sa walay katapusan. Sana dili ang ayan apani mong gipakamatyan bisan ako daghang sala imong gihapon kong gipangga usab na ako ngan gihigugmang mong maayo bisan dili
Gamharan ka nga Diyos. Gamharan ka nga Diyos. Ikaw ang gugma. Ikaw ang gugma. Tinupdan sa grasya. Ikaw ang simbahon. Tapos o galamdon. Gamharan ka nga Diyos. Gamharan ka nga Diyos. Gamharan ka nga Diyos. Gamharan ka nga Diyos. Hallelujah. Oh, dalagan ka. Hallelujah. Oh, God, ikaw ang Diyos na gugma. Maluluyon ug mahigugmaon kay ka nga Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord God. Na imong protection na, Lord God. Among matagbiyahin, Lord God. Salamat usab, Lord God, sa gininhawa, Lord God, nga among gikonsume karon, Lord. Sa pagrenew, Lord God, sa among kusog, Lord God, sa matag adlaw, Lord God. Salamat, Lord God, nga imong pamingki pamata, Lord God. O giligwayan, Ginoo mo tagsa-tag sa kinabuhi, Lord God. Hallelujah, Lord God. Wala dyan sama kanimo. Gamhanan ka sa tanang gamhanan, Lord God. O Diyos ka sa tanang Diyos, Lord God. Wala'y makakumpara bisan kinsang anhakan mo, Lord God. Hallelujah. Takos jud ka, Lord God, na mga pasalamatan, Lord God. O wak nilain pa, Lord God. Ikaw ka lang dyan ang takos, Lord God, nga pasalamatan, O Diyos. Noong Diyos, ani ako magadoon diha kanimo, bayawon ka, awitan ka, upang sa akong pakikugma. O Diyos, pasaylo ako sa akong mga kasipanan. Kay ikaw lamang ang akong dalampanan. Wala'y lain kundi ikaw lang. Salamat, O Diyos, sa gugma mo way kinutuban. Ikaw lamang ang
God, tungod sa imong gibuhat nga ni kanamo. Hallelujah! Salamat Lord God. Sa kay-gayunan na po Lord God, nga nakasimba, nakaday, na po kami nga nakanin mo Lord God. Salamat Lord God, sa akong pribilehiyo ay maghatag sa matagos sa kanamo Lord God. Musa Lord God, ang tanang kadungganan kay mayaan, pagtubig, pagpasalamat Lord God. Dahil lamang kaning mamahan. Misalig ang tanan, pinaagi sa pangalan ni Jesus, ang buhay nga Diyos ug manluluwas. Tanan may go, amen. Matagusa. Praise God. Okay, murag. Okay, maayong hapon sa makausap pa ka natong tanan. Nalipay pa kang ito, aniha karon. Praise the Lord. Okay, so napatay mga lingkuranan diri ha. So we pray matulungan na pinagawa ang mga lingkuranan kay sige magdasok no labi na sa mga protocol na Okay, so salamat kayo sa mga testimonyo nga ato nalimog karon and welcome kang brother no nga anak karon first time nga naka-join sa to ang Sunday worship. Afternoon, salamat kayo sa imuhang kinabuhi. Salamat kayo. So praise the Lord. Lord, check like this. Okay. Andal na ba ang matausa nga mamati sa pulong sa Ginoo? Praise the Lord. Let us all stand. Atong abrihan ang atong mga Biblia. Diha sa sulat ni Mateo. Usa kini ka na apostol sa mga apostol ni Ginoong Hesus. Mateo kapitulo 23. Mga bersikulo gikan sa 1 ngadto kini sa 12 mga kaigsunan. Mateo 23 bersikulo 1 ngadto kini sa 12 mga kaigsunan. Amin say nga atong mabasa mao kini mga kaigsunan. Unya mingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moses. Busa kinahanglan tumanon ug sundon ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat, kaya wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapasan nila sa mga tao, apan wala sila apan sila mismo dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himo nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Tan-awa ug unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang ibutang sa ilang mga aktang o gigot sa ilang mga bukton. O tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yupuan o tahuron dito sa mga merkado o tawagong magtutudlo sa mga tao. Ayaw ko mo pagpatawag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man o usara ang inyong magtutudlo. O dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa ang amahan, kay usara ang inyong amahan gato sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon, kay usara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kanyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon. Kaya magpataas sa iyang kauglingon, ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Dalaygong ka Ginoo ni matahom nga kapunon. Takos ka o Dios kamo ang alagaran simbahon, yukbuan, pagasangpitan sa tanang panahon, pagaduulan, dili lang kay sa panahon nga naami mga pagkinahanglan kundi usangpit kami diha kanimo Ginoo sa tanang panahon.
O niningatak na Lord, niningatak na nga kahaponon. Salamat Lord nga makadungog na usab kami diha sa mo mensahe. Salamat ikaw magatudlo o mag-remind na usab diha kanamo. Isip Ginoo nga kami nangalagad diha kanimo gani apa. Aduna pay gininhawa nagkinabuhi pa nining kalibutana. Ang imong mensahe o Dios magmoy magiyada kanamo o God. Aron Ginoo nga dili kami mahilayo diha kanimo God ug makalahote kami diha sa pagsimba kanimo. Kay imong pulong o Dios mao kini ang among kaligod. Ang imong pulong o Dios mao kini ang among pagkaon sa mo makalaag. Mao kini o Dios ang maghatag og inspirasyon Ginoo aron sa diin Ginoo. Bisa dili ka namo makita Ginoo apan imong pulong o God. Mao gini ang mamuhat diha sa matag usa namo kamaksing-kasing. Aron kami magalakaw Ginoo lahutay diha sa dalan Ginoo padulong sa langit. Dalay ko nimong pangalan Ginoo sa walay katapusan. Salamat sa maayong panahon nga imong gihatag gini kanamo Ginoo. Takos ka o Dios nga mo ang pasalamatan Ginoo sa tanan Ginoo nga imong gibuhat diha sa mong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Tanan kay mayaan ug kadungganan kanimo lamang ang tanan. Ug diha lamang sa amo ang Ginoo maluluwas nga mao sa Ginoong Hesus ang tanan. Kaniya lamang ang tanan kay mayaan. Amen ug amen. Praise the Lord. God is good. And all the time, God is good. Praise the Lord. Okay? Ang atong tema nining hapon mga kaigsunan, mag-isgot kita pagbantay sa mga mangwawali karong panahon. Pagbantay sa mga mangwawali karong panahon. Sa kini ka pagpasidaan, mag-isgot ta og pagbantay. Be careful. Amen. Pagpahinumdum. Ganong pahinumduman man ta o kinahanglang magbantay ta. Kay kini sa kalabing importante nga dapat bantayan yun. Amen. Amen. Kaya wala ni nagisgot diha sa tuang lawas o unod. Nga dapat bantayan, likayan, kay basig maunsa ang ato ang lawas. Ini nagisgot ni diha sa tumakalag mga kaigsunan. Amen. Daw sama sa mapangitabo karon. Tagaan natong halimbawa. Ang atong gobyerno nagpasidaan kanato nga magbantay sa moong COVID. Amen. Amen. Manamituman ta. Kay delikado kayo. Kung adunay mga kritikal diha nga dapit, adunay mga pahinumdum aron dili ka madaot diha ang dapita. Amen. Amen. Kung na ay agianan dira o dalan nga guba, ang gobyerno o kanabitaw na construct dira isuko nga kinahanglan magbutang og warning. Amen. Magbutang og warning. Muna naadyo sila'y ibutang dira ang karatula nga kanangadalan is guba, gina-construct pa unya para epektibo yun. Labi na sa panahon sa kagabion. Muna ang ilahang letra dira kinahanglan kumahayagan sa siga sa motor, mukan yun, mukan pod, mo lights pod. Muna kasagaran is pula, kaya makita na yun ang letra. Nana, no? So daghang mga pamaagi, gihatagan o kaalam ang mga tao para mahimo nga makabantay. Og labaw sa tanan, diha usab sa tong kalag. Ang Dios kanunay nagapahimangno diha kanato, nagatudlo diha kanato, nagikinahanglan magbantay. Amen. Ang atong tema karon unsay atong dapat bantayan sa mga mangwawali karong panahona. Amen. Nganong ang bantay man ta sa mga mangwawali karong panahona? Kaya nga naman, dili tanan nga nagdala og Biblia katuuhan na. Amen. Amen.
Once lang kung kanapariho jud natong church nga mga evangelical, Baptist, Pentecostal, etc. Basta mag-isgot ng evangelical, nagdala jud na sa pulong sa Dios o kamaturan. Pwera na lang kung nasakol ka diya nga bisang naingon ka nga I am evangelical, Pentecostal, Baptist, pero ay mo tinudloan. Lahi na di ay. So matingala ang imong makubanan. So pwede ka maipagawas na dili ka pwede diri kay lahi ang imong doktrina. Amen. Magbantay sa mga mangwawali karong panahona. Kay lagi sa ginaingong panato dili tanan nga nagwali. Dalang-dala ang Biblia kamaturan na. Amen. Gali sa panahon ni Ginoong Hesus kaniadto, nag-warning ang atong Ginoo diha sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan magbantay. Amen. Amen. Ang mali lang yun sa mga kadakuan sa balaod o magtutudo sa balaod kaniadto, maayo man ang ilang pagtulunan pero wala sila magtuman. Maayo sila mo tudlo pero without application. Nga nahitabo, di sila makinabuhi. Kung sa nakakarong panahon na, amen? Nga naghangin nagdala ang Biblia, nagawali diraa. Wala lang kay wala nila gituman ang pulong sa Dios, kundi inibungan nila ang mga tao kay anuman. Wala na sila magtuman kung unsay nakasulat sa Biblia. Migawas na sila, gidungag-dungagan, gikwaan. Amen. Pagpanglimbong sa mga tao. Amen. Basahin na ito pagbalik mga kaigsunan ang maong teksto. Verse 1. Unya miingon si Jesus sa mga tao o sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moses. Kaya kinilagi sila kanunay naa sa sulod sa templo sa Dios o niya nagpagamit pud. Nagpagamit pud. Pero kung sa giyon ni Jesus Christ diriya, busa kinahanglan tumanin og sundo ninyo antan nga ilang isugo kaninyo. Ha? Maayo man ang ilang pagpanudlo. Pero nga lang naay digat ni apan ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat. Kaya wala man sila magtuman sa ilang giwali. Amen. Pagbantay sa mga mangwawali karong panahon na. Amen. Ayaw ninyo sila sunda kay wala man sila mituman sa ilang giwali. Ang nakita sa atong Ginoo kaniadto, maayo man. Gali ngunso, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moses. Usa kinahanglan tumanon og sundon ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Sa ato pa ang tanan nga ilang giwali. Pero ang mali lang yun makainsunan, apan ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat. Kaya wala man sila magtuman sa ilang giwali. Kalisod kaayo. Nga kana bitaw nagwali ang mga magtutudlo sa balaod unya ang mga Pariseo pod sa pulong sa Dios ngadto sa mga tao unya basig bayag tumano nila o sundo nila ang ilang makinaiya. Unya ang makinaiya ra sa mga Pariseo magtutudlo sa balaod tag-as kayo garbo. Dili gusto sa atong Ginoo nga mapariha ang mga tao sa ilaha. Usa kini ka pag-remind nga kinahanglan magbantay. Ayaw sunda ang ilahang binuhatan, kinaiyahan. Amen? Tag-as kayo garbo. Gali si Jesus Christ ilang ginadaot. Amen? Mag-cast out of demons si Jesus Christ.
Sa tao nga giyawaan, bingon din sila. Dilita mo to nga ang Ginoo, ang Amahan, ang Dios nasa iya. Kaya kana, nahitabo na nga nakakas out sa demons kay si Beelzebul. Ang pangulo sa mga yawa nasa iya ha. Mitabang sa iya ha. Amen. Gabi ang mga pag-akusa nila nga sa tong Ginoo. Gidaot na pag-ayo ang atong Ginoong Yesu Kristo. Amen. Dili ka maturan o dili tinuod ang ilahang mga pag-akusa. Pero kung si Jesus Christ gani ang musulti, pagpanudlo, mention man sila og laing tao, mga Pariseo o mga magtutulo sa balaod, kamaturan jud. Amen. Na kinahanglan bantayan sila. Amen. Kinahanglan dili sundon. Amen. Kung sa ingon ni Ginoong Hesus dinhi ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang diwali. Kay dili lagi gusto sa tong Ginoo na musama sila diha sa kinayahan sa mga Pariseo o magtutudlo sa balaod. Verse 4, nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapas-an nila sa mga tao. Apan sila mismo dili gani mo gamit bisan usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Unsay ilang gibugkos mga kaigsunan nga mga bugat nga mga karga. Kining ilang gibugkos mga kaigsunan mao ang balaod o pulong sa Ginoo. Nga gipapas-an nila, gipatuman nila ngadto sa mga tao. Pero sila wala magtuman, wala niangsa, bukatan. Amen. Nagtudlo ang Ginoo nga pagpaubos kanunay. Pero sila nagpataas kanunay. Amen. Nagtudlo ang Dios na kinahanglan higugmaa ang imong silingan. Pero sila higugmaa ang imong kaugalingon. Ayaw higugmaa ang imong silingan. Amen. Walang naikanta bitaw nga madungog nato sometimes nga about the greatest love of all. Masa nakanta na? Kasi nagkanta na? The greatest love of all. Kana nga kuan is the greatest, pinakadako daw nga gugma sa kanan is easy to achieve. Dali na daw kaayo nimo nga kanang kuan ma-achieve. Kanya ang nakamali lang dito sumpay, learning to love yourself, it is the greatest love of all. Mali. Amen. Ang pagigugma nimo sa imong kaugalingon dili ni mao ang pinakadakong gugma. Because the greatest love of all is mo ang gugma sa Dios. Amen. Amen. Gali sa pagtulunan sa tong Ginoo, love your God with all your heart, mind, strength, and soul, and love your neighbors as yourself. Kung gigugma nimo imong kaugalingon, yugma ang imong silingan. Amen. Giuna Dios sa tong Ginoo, love your neighbors. Oh, di ba? As yourself. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. Mali. Amen. Mistake. Because the greatest love of all, mo lamang katong si Kristo nga namatay dito sa Kalbaryo. Amen. Learning to love yourself, mo niyang gugma nga dako kayo, dili na mao. Kaya kung inana ta selfish kahit nga pagkatao. Amen. Kung nasobraan ka gugma sa imong kaugalingon, di na ka mahimong may natangol sa uban. Amen. Amen. Dili na ka gusto nga mag-suffer ka para lang sa uban. Amen. Kung sa gingon sa tong Ginoong Jesucristo in John chapter 15, ninumduman ako ang John chapter 15. John chapter 15. Nagisgot ang atong Ginoo diri about the greatest love. Okay? Pangitao nato diri sa
verse 13. Okay. John chapter 15 verse 13. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo, ang labing dakong gugma, okay, the greatest love of all, nga ikahatag sa katao ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Okay, asa naman dira ang pagigugma nimo sa imong kaugalingon? Amen. Ihatag pamanggali nimo ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Amen. Ug number 1 nga nahitabo ni mao ang atong Ginoong Sus. Amen. Nga gipamatud-an niya that the greatest love of all nga katubitaw na kay pagigugma sa uban nga bisag maunsa na ka. Amen. Nag-antos ka. Gibuhat na nimo para sa uban. Amen. Muna ang gibuhat sa tong Ginoo Hesus Kristo. Ang kinaya sa mga Pariseo magtutudlo sa balaod, sukwahi ug dili gayud sama sa tong Ginoo makaigsunan. Kaya ang atong Ginoo Hesus Kristo mapabsanon kayo, may gugmaon kayo. Amen. Wala kaniya ang una-una nga kanang bitong kinahanglan nadyo ko sa taas. Dali nagapaubos sinuon siya siya. Amen. Verse 5 tama kaigsunan sa tong text. Kung sa gingon dira, himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Sa ato pa, himuon ang tanan para makita sila sa mga tao. Malingkamot pa. Mangitag pamaagi. Para lang yun musikat. Ang awar ang mga panghitabo karon panahon na sa mga tao. Bisag tigulang na, laylay na, wa na. Saysayaw din na video dayon. Para lang yun musikat. Himuon ang tanan. Dili man ta artista sama nila vice ganda pero artista ka mag-viewers maputag tag million, 100 million. Kay magbalik-balik ang mga tao tibok kalibutan magtan-aw sa ato. Nadatot na kay nay mga ads mo gawas dira. Pagkayahay. Pero ang gibuhat dili maayo. Amen. Amen. Nadaghan kayo karon mga batan-on lah na college yung pag-ayo sa mga buhat nga mga inan. Katawa mapug ka, lagi dili na ayo, wala panahon sa Ginoo. Maggrupo sila, mag-joke-joke, maayo kay mo joke-joke, mo drama. Mga gara-gara nga mga pangkalibutanon. Daghan kayo ang mabira nila ng mga tao, mga followers. Pero ang mga tao, karong panahon na wa na mipalok ang Kristo kay diha na sa mga tao. Pagka mapahitaspon mga kaigsunan. Muna yung ni Pablo din na kang Timothy. Kung sa yung ni Pablo kang Timothy. 1 Timothy. Okay? Atong lambigitan na ni gamay mga kaigsunan. Nag-isgot sa dinaa sa mahitabo sa unahan. I mean 2 Timothy, kaduhang Timoteo kapitulo 3. Mao kini ang ato mabasa dinhi ang mga kaigsunan. Kapitulo 3 bersikulo 1. Timan ikini. Ingon si Pablo kang Timothy, timan ini o para pud kanatong tanan. Nga sa katapusang mga adlaw, moabot ang mga malisod nga panahon. Gali ang mga tao magunona na lamang sa ilang kauglingon. Para sa imo ang kauglingon ba? Love yourself. O sa kwarta, hambugiro sila. Mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton og di Dios nun. Wala sila'y kaluoy, walay puangot, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinuntanon sa maayo. Mabudhion, mapasagaron, o garbuso, kaayo. Awara. Naghuna-huna na lamang sila sa ilang kauglingon. Muna mga tao karon tungod aning social media. Amen. Nalakit na lang ang mga mata kay sige ra og Facebook. Pero pabasa ang Biblia. Na matug. Pag-ana lang gi pag-ukab na. Ay. Gusto ano na ha?
nakasimba, pag-ana sa Biblia. Ay, sunod na tingay kung adlaw ang basa eh. Pagsunod adlaw, ay, nagapon. Tugon ko. Pero patanawag social media, Facebook, ala, chat-chat, tira, pwede naghanap group chat, 20 ka bok, 30. Musta naman ka? Diba? Way tuk-tuk. Sige pagtingsi, mag-isgot ampo o basag Biblia, matugna ka po yun. Amen. Grabe ang pangapagpanglingkod sa yawa. Anong panahon na? Ha? Una, mga batanon, kanatong tanan, gahinan yun nato ang Diyos. Kasi ang tag-iya sa itong kinabuhi. Amen. Gahinan o hatagan o panahon ang Diyos. Seek ye first the kingdom of God. Amen. Tanan nato pangandoy itinguha, salig nato kana sa Dios. Basta kay seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Amen. Amen. Padayon ta diha sa tong teksto. Verse 5. Himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao pagka mapaytas una lang yun. Tanawa ko sa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan. Dahil nagibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. O tanawag kung sa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbiran o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagutan. O lagi na lagi. Kung na mga selebrasyon, ano na sa paglingon, nakadyo sa taas. Ngayon sila ng pagkatao, una-una din sila lingkod dinaan sa taas. Kami perminti dapat ang inyong atimanon. Kay kami kahit mi. Kami gud ang tigdala sa pulong sa Ginoo. Bay nana. Ha? Nya kung wala matagad, kaya wala nabutangan o kanang bitong garland, kanang kuan. Kanabi na karon na kuan na karon na uso pag na mga Thanksgiving bitaw anniversary. Pag moadto ka sa mga church nya dailhan ka nga pastor ka butangan jud ka og kuan diri ka. Kaya kay nakalimtan man ba? O wala jud ka na-acknowledge nga pastor ka. Ang luod. Lagi na po gani kaya makatapad ako na may mga garland na kanabitong pastor. Ako pastor man kung uwa mong kuinani. Mari kaluuran. Amen. Ang importante nag-acknowledge ka sa Dios. Amen. Nga tinuod ka nga pastor. Sa tao lang, gusto ni mong pakita ka. Para mailahan yung nga pastor ka. O yan, naana imong kuhan, pastor yung ka. Butang mo. Dili na mao ang ato ang trabaho. Amen? Ang atong trabaho is to go and make disciple. To preach the good news. To preach the truth. Amen? Amen. Kung wala man ta natagad, wala man ta natarong pag-acknowledge, dawato na to na. Basta diha sa Dios, kailakay siya sa tuwa. Amen. Kaya kay karong panahon na gusto kayong ilhon sama sa mga magtutulo sa balaod. Sama sa mga Pariseyo, gusto kayong ilhon nga sila pastor pero walay binuhatan nga mga pagka-pastor. O ni mali ka ron. Eskwela ko kay para dyan nga tagtawag ko pastor. Ang tumong o motivation is eskwela kay para tawag lang pastor pagkahuman. Mo ba na ang tinuod nga motibo nato? Kaya para sa posisyon o tawag-unta, it's not correct. Amen? Dapat, kung gusto man tayo eskwela pag-aog na Bible school, kinahanglan ang tungunahuna dayon. Eskwela ko kay gusto ko magtuon. Daghan ko matunan.
Unya kung naadyoy tawag ang Ginoo sa ako nga kanang mahimo jud kog pastor. Ako anang dawaton, yan lisod ba kay pagka-pastor. Imo hati tanawon ba? Imo hati yung class, imo kanuna. Punusan trabaho sa pagka-pastor, dili lalim. Di ba simple yung niuna lang, motivation lang mo is para katawag nga pastor, yung mawali, kunya pagdaan ka sa field, yung isod, banday kay ni di ay, laylaing kinaiyan, ay karnero, ay kanding, ay baka, manungag-nungag sila. No, yung baluan, alangan ang imong motibo, lahi man. Mingon na ka dito. Dili na mao. Amen. Ang ingon sa tong Ginoo diri gusto sila sa labing maayong nga dagon sa mga kumbira o sa mga nilaing lingkuranan o sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan o tahuron dito sa mga merkado o tawagong magtutudlo. Gusto tayo. Amen. Kita, tawgon man tao dili, okay ra. Amen. Basta kay gibuhat nato ang tama. Amen. Kung tawgon man kag pastor o dili, basta kay ang imong trabaho, tinuod man ka na master ka, kana para sa kamayaan sa Ginoo, dili para sa tao. Amen. Kay ang pangalan o posisyon dili di mao ang importante, kundi ang importante makaigsunan nga kita may trabaho kung asa ta gitawag. Amen. Nasabtan na to? Dugang pangasulti sa tong Ginoo, o dili sa kalibutan, ayaw tawagan ni bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan. Ato sa langit. Daghan kay magpatawag og amahan. Ha? Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon, kay usara ang inyong agalon mao ang Mesiyas. Bisig nalibog mo ha, usay pasabot ni Ginoong Hesus diri ang ayaw mo patawag og amahan, kay usara inyong amahan tuwa sa langit. Ha? Yan ang katawag bitag papa dinaa. Kalabit yung mga amahan inahan. Dili na mao ha. Kalabit ang patawag kag papa, papa jud ka. Kalabit ang ako doon jud mo nga ako ang amahan ni anang bataan na spiritual nga pag-amahan. Kung wala jud ko sa iya, wala ko sa iya ha, na di jud na maluwas. Mali no. Amen. Namatay mabasa din na sa Biblia like Paul, yun ni Pablo din na kang Timothy. Basaw na ko. Example. 1 Timothy chapter 1 verse 2. Pakibasa kisay makabasa din na. Sama kang Pablo ba sa gingon ni Pablo nga kang Timothy, nag-isgot siyang anak. Pero wala niya gi-claim na amahan jud ko ni anang bataa. Pero tawag lang niya my son. Okay. 1 Timothy chapter 1 verse 2. Okay, ibasa. Verse 2, okay. Kasi makabasa okay, tindog. Kusga. Oh. Chapter 1 verse 2. Okay, sige lang. Okay, padayon. Antod verse 2. Amen. Diya sa verse 2 makaigsunan, ingon si Pablo, alang kang Timoteo, tinuod kong anak sa pagtuo. Amen. Pero wala diya gisulti ni Pablo nga, I am his father and he is my son. Kundi ingon lang ni Pablo is mao ni kalabitong ang akong anak ni sa pagtuo. Amen. Pero wala gina nakamali karong panahon na is ginatawag nila uban ang mga leader is papa, daddy, di patingin na kani. Pero sa hay lagi is masentro na ang ilahang pangunaw na ay nakoglingon diha sila mga leader. Galing ina ang uban is gina-left up nila, ginatuboy nila ang ilahang mga leader. Pastor o sa panadiraa. Mayon din sila tuyog ini ang akong amahan sa pagtuo. Anak may mali makaigsunan. Amen? Amen. Amen. Sabta na to.
Kinahanglan ang mga leader for pastor or evangelist missionary, kinahanglan magpaubos silang kaugalingon. Kaya nagisgot si Jesus Christ diri sa tong teksto, sa tong passage, nga kinahanglan magpaubos. Kaya ang magpaubos ipataas. O magpataas ipaubos noon niya. Amen? Padayon ta makaigsunan. Verse 9, o din sa kalibutan ayaw tawag sa bisan kinsa nga amahan. Kayo sara ang iyong amahan at sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon. Kayo sara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Tawag kag master. Pagkambi kay nakaroon nga word bitaw. Pag maayo lang gani ka mo instrument, uy master. Pag master ba yung buwan ng bulan? Uy master. How man kay ka mong keyboard? Uy, how man kay ka mong instrument? Master yung kay ka na. Dili man mali tingali na ako ano, pero mali lang pagkakuan pa pagkagamit pa. Amen. Gusto ko ta na master na jud niya ang keyboard o na kuan na jud niya ba na enhance jud niya pag-ayo, pagkuan jud niya. O ang gitara o na master jud niya maayo pa. Pero sahay ang tao naman nino ay makuan, may master. Ingon si Jesus Christ. Usa lang ang atong agalon mo master. Amen. Amen. O Lord. Lord, Master, agalon is the same word. Ingon si Jesus Christ, ayaw usab ko mo pagpatawag og agalon. Kayo sara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. That is Himself. That is Jesus Christ. Sara ang ato ang agalon. Amen. Amen. Ang labing dako kaninyo, ang labing dako kaninyo. Mahimo daw nga labing dako ka ba? Mahimong labing dako ka. Ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon. Tanawa ra ang pagtulunan sa tong Ginoo para daw mahimo kang labing dako, magpaubos sinong ka mahimo nung kang sulugoon. Amen. Pero karong panahon na, labi na hapit ng election makaigsunan. Mga politika karon nagkarakara na unsa ka ilang planuhon, unsa ilang buhat para mudaog. Labi nagkusog kayo ang ilang katbang. Amen. Nagdinautay na. Labi magupay ang mga pil-apil. Wala po. Kan mudagan man kawa man ka-graduate. Ay gamay di maka bright. Ano mangilabot mang gyud? Amen. Amen. Pasagdain na matay kagawasan. Amen. Kanong dauton man kay mahadlo kay kusog po di ay. Amen. Amen. Pero kung dili kusog, pasagdaan ra na Pero kay kusog man, mahadlok jud mo na nga ibas, dauton. Amen. Nagdaot pa jud. Ang tagiya sa kalibutan, okay? Amen. Ingon sa tong Ginoo, ang labing dako kanyo kinahanglan mahimo nga iyong sulugoon. Amen. Magpaubos sinuon ta. Kasabta nato, magpaubos sinuon ta. The same sa itong Ginoong Jesucristo. Nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Ingon siya, ang magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos o ang magpaubos, ipataas. Take note mga kaigsunan. Once kung magpataas data sa itong kaugalingon, ipaubos ta sa Ginoo. Di ta makaangkon dito sa langit ngayon ganda. Kaya ang langit nasa taas. Pero kung magpaubos ta, maangkon jud nato ang langit na nasa taas. Amen. Si Jesus Christ kani atong panahon na katong hapit na Dios sa budhian, hapit na Dios sa dakpon sa mga sundalo sa mga Romano, uban sa mga pare, uban ni Judas. Kung sa gibuhat sa itong Ginoo, kaniadto, nagkuha siya planggana, tawil, o niya, gikuha niya ng mga butang, kay para, hugasan niya ang mga tiil sa iya mga tinunan. Amen? Kaya nga naman, kinahanglan man hugasan. Kinakita niya nga, hugaw po ang mga tiil. Siguro may mga butang nga, dili, tingali hugaw, pero nga hugasan ba niya? Amen.
Kay kinihanglan mangkod kani adto nga manghugas jud sila og tiil. Kaya nga naman, dito silang dapit na ay mga dapit dito ang bitawng deserto. Maliban lang sa to dire kasagaran ng semento, pero kaniadto lang sa panahon ni Ginoong Hesus, wala pa yung mga semento kay kaniadto ng adalan. Kali sila dito is deserto, manak maglakaw sila. Abog jud kay na ang ilang mga tiil mga kaigsunan. Wala pagabot sa balay, na ay mga planggana o tawid sila. Sa mga Bible scholar, sa mga suggestion, is muna ang ilahag kaniadto sila ang mga balay. Nga musulod sila, ikan diha sa gawas, naglalakaw sila, naadyo na yung mga planggana diha silang paano magkuha ba silang planggana or tawil. Kaya naaman sila mga sulugoon, moto ilang sugoon nga motrapo sa ilahang mga tiil. Pero natingala ta na si Jesus Christ di atong panahon na giila nila nga master magtutudlo. Pero nahitabo karon ang ilang magtutudlo o ang ilang master o agalon mao na mahinuoy nagkuhag langgana gibutag tubig unya towel o sa panadira para hugasan ang ilang mga tiil. Natingala sila pag-ayo. Hala, atong magtutudlo, atong agalon. Mao naman hinuoy, nagbuhat ning ini. Kay kana nga trabaho manggulaw kaniadto sa mga ingon pa sa mga Bible scholar mao na ang pinakaubos na trabaho kaniadto. Pero atong Ginoo, ibuhat jud niya ang katong nga trabaho kay para ipakita niya nga nagapaubos siya o para sundon siya sa iya mga tinun-an nga kinana ang dapat aton. Magpaubsanay dili pareho sa mga gibuhat sa mga Pariseo o magtutudlo sa balaod nga nagapataas sila silang koglingon. Kay gusto lagi sa tong Ginoo nga sundo nato sa kung unsa ang iyang gibuhat. Amen. Muna, ang natabo mga kaigsunan, kaya nagpaubos man ang atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kamatayon, ang gibuhat sa iyang amahan mga kaigsunan, gipataas sa pagbalik. Amen. Gituboy sa pagbalik. Pilipos 2, ingon si Pablo dinaa. Pilipos 2, versikulo 7. Okay? Pilipos 2, versikulo 7, tamang sugod. Hinuon sa iyang kauglingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod, na iyang pagka-Diyos, gibiyaan niya ang langit, ang iyang pagkahari, gibiyaan niya, nahimo siyang sulunggoon, usa sa ka-Diyos, nahimong tao, gibiyaan niya ang pagka-Diyos, nahimo siyang tao, usa sa kahari sa tanang hari, pero nahimo siyang sulunggoon, tag-iya sa tanang butang, kaysa man ang nagbuhat, ubad sa iyang amahan, sa tanang butang, pero nahimo siyang creation, walang-wala na siya karon. Dali wala say hayop, wala say kwarta, pasungan lang sa gipanganak makigsunan. Og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa cross. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa pinataas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan sa ngalan nga labaw sa tanang pangalan. Amen. Sa ato pa, bantugan kayo ang iyang pangalan makaigsunan. Amen. Kung naamatay giila karon nga panahuna nga inilakay iyang pangalan sa tibok kalibutan, isa may pinaka-inila karon nga pangalan sa tibok kalibutan. Kinsa man. Daghan man kay no, dili lang kay ikaw nagkunusara. Kung mahimo maka-inila, naapo dito, inila po. Ha? Na ay inila sa mga boksingero. O sa dira si Pacquiao. Kung diha po sa mga soccer o football, na diha sila Nisi. Kisa pa? Ha? Kato taga Europe? Singer. Usa pa na dira. Pero kining pangalan Diyo sa tong Ginoo makaigsunan. Pangalan nga labing sikat kaayo sa tanan. Amen. Kaya naman, siya ang atong manluluwas. Amen.
Kung wala ang pangalan sa itong Ginoo, di ka makabaton o kaluwasan. Munang sikat kayo yung pangalan, kaya naman ang mga tao nag-isangpit diha siyang pangalan. Ang tao wala nag-isangpit diha siyang pangalan, di yun makabaton o kaluwasan. Amen. Peter said in Acts chapter 4 verse 12, Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing pangalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Pangalan na Dios sa tong Ginoong Hesus. Amen. Mula sikat kaayo og nahimo nga labing taas ang iyang pangalan. Kaya nga naman ang iya pong pangalan makadungog lang gani ang mga demonyo ug ang yawa mukaratil nagdagan. Kita kung mogamit sa pangalan sa Ginoo, nya na ay magbinuang diha sa imuha nga mga demonyo. Gamit ang pangalan sa Ginoo, di ba? Para tilagdagan ng white lady diha. Pero ikaw, manoy mo dagan, di ba? Kaya tilagdagan ng yawa, bisag ikaw ang gitara. Nakalimot na sa pangalan sa Ginoo nga naigakong. Amen? And na-remember ba nato itong tao nga giyawaan? Na wala pa dyan sa bitugan dayon, kabalogod ang Ginoo, nga daghan kaayo misulod dinaa sa usa ka tao, Legion, Panon, ang iyang gitubag una, ingon siya nga, di aniba ka para sakiton ko. Ingon dahil ang Ginoo, kisa ka, kabalogod ang Ginoo. Tubag dahil siya, Panon, kay daghan dahil sila, dili dahil siya usa. Ni-request dahil siya na, ayaw biya mi, unsa? Ipay gawas mi nini nga lawas sa mga baboy. I-request in pa, napakiluoy, ang mga demonyo. Wala karon daghang mga demonyo baboy. Muna ang pangalan sa itong Ginoo gamahanan kayo. Amen. Palakpakan natin nga Diyos. Ganito na to ang pangalan sa Ginoo. There is power in the name of Jesus Christ. Ang pangalan ko sa itong Ginoo, kung gamito na ito, di na sa mga daay mga balatian. Gamito na ito, there is power or there is healing in the name of Jesus. Amen? Amen. Naakaniya ang tanan. Kaya ang pangalan sa itong Ginoo, maong hari sa talang hari. Amen? Siya ang pinakahari sa talang hari. He's the King of Kings and the Lord of Lords. Muna nga kung kita magpaubos po sa itong kauglingon, nini kalibutan na, mutuman diha siya mga sugo, ituboy po ta sa itong Ginoo. Amen? Amen! Labaw sa tanan dito sa langit makaigsunan, unsa ka ang giandam sa Ginoo kanino? Kaniya, kanako. Unsa ka nga dapit ang giandam sa Ginoo kanako? Kanino? Unsa ka ang mga ganti nga matag ato ang maangkon makaigsunan. Amen. Dito biya sa langit. Naadyoy itawag na to og kana bitong white throne judgment o kini nga judgment. Ilain niya ang mga dautan, ilain po niya ang mga matarong. Ang mga dautan ibutang niya sa walang mga makanding. Ang mga matarong nga nangalagad sa kaniya ibutang niya din sa tuog ng mga karnero. Amen. Napoy judgment ang mga matarong pero lahi atua tagaan kaniya maganti. Amen. Mag-expect jud ta ni ana. Dili sa eskwelahan ma-expect mangganitag na mga medals. Ano malabay ra na, paya na. Ay. Most sa panadira best in best in science. How kayo siya ko ano? Charles Darwin, siya Motopius. Best in Filipino. Sobraan ka best in Filipino si Desalian Dios, Desalian. Pero di ay pagabos kung imong ipaspon ang middle, kaya. Amen. Buwan na lang na siya kana bitang pala makita punta sa mga tao di kalibutan na. Ngayon anak takahawod.
Pero dili nato kasubulaan kay usahay kita na ang taas na kuyaw yung kay ko daghan kay kong medal. Oh, baka kaila sa kuha. Hoy, kuyaw kay ko sa katong high school pa ko. Takwan ko permente. Yung graduate ko sa high school, valedictorian ko. Na-college ko, one ko sa kuan, magna cum laude. Na, usa na lang ka ha. Ipataas rin mo imong kagulingon. Pero unsa ka dito sa langit, naka kay madawat nga medal? Medal nga dili jud dili na mahanaw. Na ba kay dapat dito nga maangkon? O basig baya ang naghulat iskarit sa tong dimod kaaway na mong demonyo. Amen. Sapa nga nagdilaab. O sapa ba na? Late day. Sapa na. Sapa kay nagkuha mo ito, nag-agas. Mag-isgot nag-late kay nagkuha na siya ng linaw. Wala niyo siya nag-aagas. Linaw nga kalayo. Muna samtang napata sa kalibutan makaigsunan mga lagat yun diha sa tong Ginoo. Amen. Kini ato pagahin o paghatag panahon sa pag-alagad, mianhita diri nata diha sa